Nga day ga anday ko gulay kay akong lutoon para sudanon mga inday. Kahimay ko gulay kuan sayote and alugbati. Isalo ni nako akong isagol kani fishball mga inday akong isagol ang sa gulay. Nagkuan ako sa lamas, gahagpat ko sa lamas kay para makaluto na ko. Ahos nga gamay akong isagol kay gamay lang akong ahos, i-budget na mo kay para napasay sunod adlaw ba or mga anak budget to lang, wala na isapi pang palit. Puti kini kong Bombay kay puting gagmaya. Nakapalit mi gagmay kay Bombay ba. Kay putos-putos mangunit tag sa kilo. Pag abot dire. Oh. So max puting gagmaya gyud. Kaniya ugma magtawag ko. Wala akong tawag na tawag ko ni Harbisono na ba? Lutuono na. Mana akong lamas. Kuan na pod ka ni fishball. Ambot og madutlan ni kutsilyo nga. Pati naman yung kaginga. Kalimot ko pa na og ganiha. Ito nga estilo gani ba. Pero di ni hot doon. Gamay ra isagol. Di na lang nila ko hiwaon kay dugay na. So ako'y tambok sa baboy niya. Iyak ko na lang itong ikuan. Magpansit ko. Subak. Ini alang akong isubak sa gulay. Okay, magbilin po ko ani kay magpansit po ko ba. Lami man yung pansit ng fishball. Mauna ni siya og akong lutoonon. Sayote, alugbati, fishball, lamas. Anak. Magluto ko ani mga inday usak bago ko magluto sa amuang kay akong anak. Way masuwa. Man mo gulay. Ito anak ko sa ano. Oh, ito. Gahit na yan. Ang protein mga inday ay gahit. Mali siya mga inday oh. Tension net. Oh. Akong ipasuwa sa akong anak. Kaya mo agulay man. Gulay ang amoa. Ang anak kanin kay di man mo kaugulay. Kaon siya sa YouTube.
Pero hinala ko, nasabot akong sinina. Luto na. Nakita ko to sa dari na wala wa. Hilom na lang, hilom. Luto na mga inday. Isunod na ko ang kuan. Akong lutoon nun. Kaldero o kahamad ako akong gamiton kay masyot halos ang tapo. Kainit. Nita. Nagkuan ako takang sa para ikuan ako sa ako mo ang sudan. Kani bilin ko ni paniutos kong anak. Usra ka ani iya ako ipasuwa. Bio. Kanalay magkuhag ko ang janitor. Dili ko ano. Ulay laing sudan maura na. Na mo gulay man gani among sudan no. Kita ka na mo sudan gulay. Ang luto. Ang tapos man na niluto nimo. Katong gabi sudan nimo. Ay akong giluto. Ang ani. Linuya ring baso ni ate ganinang giimnan o. Ya ipisig tubig andam dia sa imo. Dikit man ganun siyang kuan. Di ba puro ka isaktos kainit? Unod ko sa sayote na yun dahil pwede na lundan. Init ka na ni be. Oh, lagi din nga. Ay, ari lagi kaya nag-video ko. Bawal basa.
Luto na mga inday ha. Ununo na lang nako. Mananig timpla. Wala ra nako nagpakita. Luto na. Pwede na ni haunon. Kay hapkokon ra ba? Ano niya siya?